Ay, ba ni? Automatic washing machine. Nag-ilis siya nag-kapasitor na wala kay testingan ito ng andar ba? Ay hikap na dong ha? Kunik ni kulit sige ba? Ay paduol tong kapasitor ha? Wala kami nandar din. Oh, pero putus lock. Mana? Ayaw pa yung water pump, kinaagas pa. Wato na ito nga. Nakuha niya yung tubig. Ano niya kung nabantayan ang iyahang sakto nagtubig pero ang iyahang palabad andar na lagi linisan og kapasitor. May kapasitor tulo na ako na kuan. Ang nabantayan ako niya nga wa gi siya kusog. Ang akong gilubag-lubag ang palabad buak din siya. Akong gipikitan lag alambre lisa niya kung nag-stainless nabuak siya. Mo nang wa siya kusog hinay kay ang palabad kay murag maharos. Ito ikuan na pandaron andar na siya. Biasa sa kanya rumah. Oh sige. Bubalik ko din pati kasawa ko. Oh lagi. Naman sa niya niya. Okay ra. Andar na siya. Pero wa lagi kusog. Kay murag tungod sa kusog sa pressure sa tubig. Makuan maharos ang iyang kuan. Ako nya ning pangitaan og palabad sa akong pare pero sa karon sang gipikitan og alambre para sure gid ba nga kanang di manganga nya mao ra sa niya atong solusyon samtang wa patay palabad. Tangan No, video ano yun. tanaw na to kumanan ako tao dang iyang kuan clip Ang buak niya, ang balabad. buak sad mo nang way kusog start na to kusog na mo tuyok o tara wa na daog na oh hinay gyud tuyok kay haros man Paggamit na niya. pag kuan na pasudlan lagi nimo maayong tubig limpyo-limpyuhan nimong filter dress kuan kay og masudlan maabog ni siya hinay maagas iyang tubig nya palit kay nani nga house water level select kay start di man na mo andar og dili pa man daghang tubig Ano ba? kung makontrol sa nimo pila ra ka tubig nimo gusto Automatic sa pao no. og mahumana na siya glaba mopawong ra na siya og sakto na iyang kuan pilay gisit nimo diri no suga daw dili sa ninyo ilodan og daghan kayo automatic ra sa ni siya og one drain mo spin pigina siya gid kanang mo bunlaw pa kaon na bunlaw nya pag bunlaw butang sa paagas sa kap mo spin ra nagya lah sabi sus mo may piso ni gawas ay hikap pa ng kapasitor diha kay buhi na nakusugag kayo ro na dirigikan sa iyang kuno na mga sinsiyo ba Ano ba? murag 5 ni kay ang piso gamay 5 lagi pare-pareha ang kapasitor basig DC imong mataw boto gina okay na ni andar siya tapos gana kayo so ito tuyok